hapon kaninyong tanan. Karong Domingo ha gisaulog nato ang solemnidad sa Corpus Christi o ang lawas ug dugo sa atong Ginoo na naa ato ang pagadawaton ug saulugon sa Santos nga Misa o Santos nga Eucharistia. Sa miaging Domingo gisaulog nato ang solemnidad sa Santissima Trinidad. Ang pagkausa sa Dios o sa pagkatulo ka persona. Sa ato ang katikismo sa simbahan nga Katoliko, gitudlo kanato nga dunaray usa ka Dios. O ang maong Dios kinaiya nga Dios nun gipanag-ambitan sa tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. So ang Amahan maoy magbubuhat sa tanang kabuhatan. Siya maoy tinubdan sa tanan. Ang ikaduhang persona, ang Anak sa Dios, ang atong Ginoong Jesucristo mao ang atong manluluwas. Sanglit ang tao nagdumili man sa pagsunod sa kabubuton sa Dios sa iyang balaod. Ug ang tao na himulag sa Dios, napukan siya, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Mao hinungdan nga ikaduhang persona gipadala aron nga ang iyahang kinabuhi maoy iyahang itahan, silbi ibayad para kanatong mga makasasala aron kita dili maduhig sa hingpit nga kamatayon. Ug ang ikatulo nga persona mao ang Espiritu Santo, nga siya mao ang naghatag kanato, nagtudlo, naglamdag kanato, nagbalaan kanato, nga kita makatugkad sa kamatuuran nga Dios nun, ug nga ang atong kinabuhi balaanon diha sa pagkalig-on sa buhat nato sa atong pagtuo ug sa atong pagkinabuhi subay sa modelo nga gipakita kanato sa Santissima Trinidad, ang kinabuhi sa panagiusa, sa paghigugma ug ingon man diha sa pagkabalaan o sa pagpangalagad. So gikan sa pagsaulog nato sa Santissima Trinidad karong Domingo ha, gisaulog nato ang Corpus Christi, ang lawas ug dugo sa atong Ginoong Jesucristo nga atong gisaulog, atong gipanag-ambitan diha sa Santos nga Misa. Sa sinugdanan ingon ta nga ang Santos nga Misa maoy handumanan sa pag-antos sa kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo. So ang Santos nga Misa maoy buhat sa Santissima Trinidad. Ang Dios Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo nagalihok niining maong kasaulugan. Tungod kay ang Santos nga Misa, ang Eucharistia, maoy buhat sa pagluwas sa tao, aron kita mahalikay sa hingpit nga kamatayon gumikan sa atong sala. Si Kristo midupa sa krus, mihalad sa tanan nga naa kaniya tungod og alang kanato. Si San Pablo sa ang sulat ngadto sa mga taga-Pilipos nagaingon, bisan tuod siya Dios, apan gihubo niya ang iyahang pagka-Dios, gisulob niya ang atong tawhanon nga kinaiya, o gipas-an niya ang krus tungod og alang kanatong tanan. Ug diha sa iyang pagpakamatay sa krus, gihimaya niya ang Amahan, gihimaya niya ang Dios. Sama nga ang iyang kamatayon sa krus, gahimaya kaniya. Tungod kay diha sa iyang pagpakamatay sa krus, gituman niya sa hingpit ang sugo sa Amahan, nga ihala niyang kinabuhi tungod ug alang kanato. Mao kanang hinungdan nga ang Santos nga Eucharistia maoy mapadayunon nga buhat sa pagluwas ni Kristo kanato.
Sama ra nga ang Kalbaryo giukal, giluka ang Kalbaryo ug unya gibalhin diha sa altar. Diin ang mapadayunon nga paghalad ni Kristo sa iyahang kinabuhi alang kanatong tanan, atong masinati, atong maangkon, atong masaulog. Busa ang simbahan nagaingon nga ang santos nga misa maoy kinauyukan sa ato ang Kristohanon nga kinabuhi. Kay mao kini ang pag-ampo diin kita nahiusa sa Dios ug nahiusa kita sa usag-usa kanato. Mao kanay hinungdan ngano nga dili kita makabulag sa kasaulugan sa santos nga misa. Tungod kay ang atong pagkasimbahan, ang atong pagkakita, ang atong kahiusahan anaa sa santos nga Eucharistia. Sa ikaduhang sulat ni sa ikaduhang pagbasa sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto, matud pa niya kita nagambit sa usa lamang kapan. Og tungod sa atong pag-ambit sa usa kapan, nahiusa kita. Og diha sa usa ka kalis nga ato ang gisaulog, kitang tanan nagdugtong sa Dios ug sa usag-usa kanato. So what better way to picture our being church, our being body of Christ, but through the Eucharist. Nahimo kitang tiunay, lunsay, nga lawas nga mistiko ni Kristo, isip usa kasimbahan, mataghigayon nga kita magsaulog sa santos nga misa. Maunang kulang ang ato ang pag-ampo, kulang ang atong pagsimba, kung dili kita muanhi sa simbahan sa pagsaulog sa santos nga Eucharistia. Mao nga panahon sa COVID-19, panahon sa lockdown, nangandoy ta nga maka-anhi gyud sa simbahan. Pero gidid-an man ta sa atong gobyerno sa panagtapok, gidid-an man ta sa atong gobyerno nga mag-grouping ta. Mauna nga ang atong mga misa diha ra sa social media, pinaagi sa live stream. Ug ang kita nangandoy unta nga makaanhi sa simbahan. Ang atong gihimo mao nga musimba lamang kita diya sa live streaming, pero para nato dili paigo. Layo ra kaayo kita in terms sa ato ang pagdawat kang Kristo sacramentally diha sa santos nga misa. Mao na nga karon sa dihang gitugtan ta nga pwede og pulo ka buok musimba, apan dili ta makahimo sa pulo lamang, no? Tanawa pila ta ka buok, daghan kaayo, no? Nganuman kay dili pud pwede pulo ra ka tawo ang uban tuad didto. So sigon sa muanhi dinhi, we have to take the risk, no, of allowing people to enter the church. Why? Because we desire so much nga makadawat ta ka Kristo sacramentally, nga mahiusa ta sa atong pagsaulog sa santos nga misa. Kay muduyog ta sa pag-antos sa kamatayon ug ingon man sa pagkabanhaw ni Kristo. Because there is power in the Eucharist. There is such a power nga makatransforma sa ato ang kalag, sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing. And we cannot miss it unless nga kun ang ato ang konsensya, ang atong kasing-kasing totally separated from God, layo na sa Ginoo, so dili ta makakita niya ng maong kamatuuran, dili ta maka-appreciate niya ng maong reality. Pero kung ang atong kasing-kasing, kung ang atong kalag tinaw og bukas og abli ni ining maong kamatuuran, that is why we cannot afford to stay at home. We want to go to church even if we are prohibited by law. Nga naman, because here we want to be united with the church, united with Christ in our celebration of the Holy Eucharist, nga makadawat ta kaniya sacramentally. Busa diha sa santos nga misa, gihulagway diha pag-ayo nga it is the work of the Trinity, no? Mao nga si Kristo sa dihang mikuha siya sa pan, iyahang gibulag ang pan sa uban nga mga pan, o kining maong pan nga iyahang gikuptan siyang kamot sa katapusang panihapon, maoy iyahang gituboy ngadto sa amahan. Iyang gipasalamatan ang amahan tungod ni ini,
ang iyang gugma sa kalibutan, ang gugma sa katawhan. Ug unya si Kristo, iyahang gipikas-pikas ang maong pan. Ug human niya gipikas ang maong pan, iyang gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon siya, dawatan ninyo kini og kan-a, tungod kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Mao kanay gihimo niya sa kupa nga puno sa bino, ug iyang gipasalamatan pag-usab ang amahan, ug giingon niya nga dawatan ninyo kini ug panginom kamo niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, bag-o ug tunhay nga testamento, ug buhatan ninyo kini aron sa paghandom kanako. Ang Eucharistia is a sacrifice, sakripisyo. Ang Eucharistia, it is a presensya. Ang Eucharistia is a memorial, handumanan. No? Mauna nga kung ato ang hinumduman sa sunugdanan nga miingon ta, handumanan kini sa pag-anto sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. So every time we gather for the Eucharist, we remember the life of Christ. Kaya ang kinabuhi ni Kristo is a continuing taking of Himself for others. Is a continuing thanksgiving to the Lord. Pagpasalamat ngadto sa Ginoo. Ug ang iyahang kinabuhi, mapadayunon nga pagpikas-pikas niini tungod og alang kanatong tanan. We do not deserve God's love. But because of that love, tungod kay makasasala ta, ang gugma sa Ginoo gihatag niya kanato, though we are undeserving of that love, because God is so generous. Dili siya buot nga kita hingpit nga moabot ngadto sa kamatayon nga way katapusan, kundi maluwas kita niya ug mapaambit niya dinhi kanato ang kinabuhing dayon, ang kinabuhi nga walay katapusan. Busa kining santos nga Eucharistia is not supposed to be a celebration that would stop within the church. But the Eucharist is a continuing celebration. Mapadayunon nga pagsaulog nato. Kay miingon siya, buhatan ninyo kini aron sa paghandom kanako. What particularly is this thing that Jesus wants us to do in His memory sa iyahang handumanan? Kay ang kinabuhi ni Kristo is a life of taking oneself for others. It is a life of continuing thanksgiving to God, glorifying God, o is a continuing breaking of His life for others. Diha sa iyang pagsakripisyo tungod og alang kanato. Mauna nga kining santos nga Eucharistia will have its transformative power kung ang Eucharistia ato ang gipuy-an, kung ato kining gidala sa ato ang gawas ni ining maong simbahan. Muna sa katapusan sa misa miingon, tapos na ang misa, dad-an ninyo ang kalinaw ug ang gugma ni Kristo. This is the missionary aspect of the Mass, of the Eucharist, that we have to bring Christ to the world, to bring Christ to our families, to bring Christ to our working places, in our institutions, in the government, in our schools, in our work, in business, in our neighborhoods, in our organizations. The Eucharist must mark the life of a Christian. Muna ginaingon, the life of a Christian is Eucharistic, just as the Eucharist is the mark of Christianity. Mauni timaan sa Kristyanismo. So if we truly want to become followers and disciples of Christ, the essence of the Eucharist must be found in our own lives. Sa ato ang kinabuhi gayon. No? Maunang let us look beyond what is happening here inside. Beyond, dad-o nato kini ngadto sa gawas. Ug mauni dakong hagit nato mga Kristiyano, especially during this COVID pandemic, no? There is so much challenge outside, no? Dili sayon ang kahimtang nga diin ato ang gipuy-an. Pareho ta ni adtong sa Old Testament
nga for 40 years in the desert naganto sila gasakripisyo. No, wala dayon sila maabot sa promised land. Walay kaon, walay mainom, ang kahadlok anaa kanila. But they were guided by God's presence. They were provided with food, with drink dito sa kamingawan, and nakasustain sila for 40 years. Why? Because there was God present among them. Mauni ato ang dadon sa ato ang katilingban. Let us be witnesses of the presence of God in our midst, especially during the pandemic. Nga there is the tendency for people to forget God. Kalimta na to ang Ginoo. Naatas kalisod, maningkamo ta, magsalig lamang ta sa gobyerno, magsalig ta sa ato ang bahandi, magsalig ta sa mga forces around us, only to find out nga kining maong mga forces nga naa sa atong taliwala cannot assure us, cannot guarantee our security, cannot guarantee our salvation. Only if we have faith in God, if we have the presence of God in our midst, maunang makasurvive kita diha ni ining desert experience nato during these 30 days sa ato ang lockdown, sa ato ang kalibutan. Mauna nga dili ta madaot, dili ta madisturbo, because we believe that we have a God who walks along with us. In the US, in other countries, ang government is preparing for a certain crisis management group in terms of mental health sa mga tao. Kay nausab gyud ang kinabuhi sa tanan. So there are already signs nga dunay nag-suicide, dunay mga signs nga mura og lahi na ang ilahang kinabuhi, no? Mura og gubot na sila tan-awa sa Amerika, gasige na og protesta, looting. These are sites nga unknown in the United States, pero karon makita nato ang looting. Mura na mag-uncivilized, mura naman og walay purma ang United States of America. So this could be the effect of the pandemic. So mental health is very important. Mauna nga ang atong prayer life, ang atong interior life is the foundation of our mental health. If we have that foundation diha sa santos nga Eucharistia sa atong pag-ampo, then we can survive in any desert experience like the COVID pandemic. Subusa mga igsuon niini karon sa atong pagsaulog sa Corpus Christi, hinautunta nga maka-reconnect kita sa santos nga misa, which we have already missed several Sundays. Daghan ng mga Sundays, mga adlaw nga ta, tingali na separate na nalayo na ta. We need to reconnect. Let us return to the bosom of the Lord. Let us return to the Eucharist in prayer and in our interior experience of God. Atong dadon kining maong intention sa atong pagpadayon nining santos nga misa karon. Nainindog kita og atong bag-o na atong pagtuo nga